Sa ngalan sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo nga kaninyo. Manausap kanimo. May soul ginagsulikan sa atong mga sala, ang ramadang kita sa pagsaulog sa Santos ng Misa. Nag-umpisa ko sa Diyos, na maglagawang sa tanan, o kanino isuon, nagkalapas ako sa kuryamo, sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinanggang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na amoy ako kang Santa Maria na kanunay mulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kanino mga isuon, aron kunyo pangkampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kalayan kita sa Diyos na mapagkakahong sa tanan mo pasayon sa atong mga sala. Daron kita rin nagto sa kinabuhi namin. Amen. Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Magampo kita. O Ginoo, agaka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw. O gatagyan imong santos sa simbahan sa kalipay sa pagkatagad kanimo diha sa kagawasan. Kini ang gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahaturan. Amen. Pagbasa ikan sa unang sulat ni San Pedro, ang mga propeta nagsusi o nagpakisayon may tungod niining maong kaluwasan o nanagna sila may tungod niining gasta na gihatag sa Diyos kaninyo. Nagpakisusi sila o kanusa o sa unsang paagi maabot kini. Kining panahon na may itudlo sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sumala sa gitagna sa Espiritu may tungod sa mga pag-antos ni Kristo o sa himaya nga mosunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang gihisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan, kundi alang kaninyo. Kini mga butangan nadungog ninyo gikan sa mga magwawali sa maayong balita, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagdala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot sakton bisan galing sa mga anghel. Busa gama ang inyong sanabutan, pagmaugdang kamo, o ibutang ang inyong paglaom diha sa grasya nga gihatag kaninyo, inigpadayag na ni Kristo. Pag masinugtanon kamo sa Dios, ug ayaw ninyo ipahiguyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Hinuno ang pagkinabuhi kamo nga balaan, ingon nga balaan ng Dios na nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awit ang Ginoo bagong awit, kay naghimo siya katigalahan ng mga buhay. Ang iyang tuong kamot, nakadangat o kadaugan alang kaniya, ang iyang balaang bukton. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan sa tubangan sa kanasuran, iyang ipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy o sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kaugnanan sa yuta nakakita sa kaluwasan na gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singit kamo sa pag-awit, awita ang pagdai. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan.
Ang Ginoo manaag kaninyo. Nanausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya mismo si Pedro kang Jesus, nasayod ka ang gibiyaan mo ang tanan o isunod kami kanimo. Mingon si Jesus kanila, tinuod ka na o sugihan ko kamo nga ang mubiya sa iyang panimalay o sa mga isuon o sa inahan o sa amahan o sa mga anak o sa mga uma tungod kanako o tungod sa mayang balita. Makadawat og labi pang daghan niining kinabuhian. Makadawat siya tinatos ka mga balay, mga isuon, mga inahan, mga anak o mga uma, bisan tuod og lutoson siya. O sa umaabot ng kalibutan, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan karon nga nahiuna, maulahi, o daghan karon nga naulahi, mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. There is an inspiring quotation that says, "It never costs a disciple anything to follow Jesus." To talk about cost when you are in love with one is an insult. Nga sa ato pa ang usa ka Kristiyano bilaangay na mangwenta sa iyang kahagop o mga sakripisyo sa pagsunod ni Kristo. Ang pagpangwenta sa taong higugma usa ka dagkong insulto. Kung may higugma ka, dili ta angay mangwenta, di ba? Murag hindi maayo paminaw, kini madungog o kamaingon, uy, pagkaroon nila, dako na ba akong nagasto nimo? Maingon ba mo sa inyong mga anak niya? Maingon ba mo sa inyong kapikas niya? Pagparaw na, dako na niya kong nagasto mo, dako na kong na-invest mo. Oral po na sa usa ka sugilanon, dahil ikaw sa kabatang lalaki na nagsige na napagulbol sa iyang inahan, kaya sige na siya sa buon. Ang iyang ibuhat, ipintahan niya ang iyang inahan. Nagsulat siya o iyang ibutang sa iyang sulat. Nay, grabe na ginkamanubon ako, pintahan na kasi kung mayroon nun, ang pinakasiging panubo. Iyang isulat ito, pagpagkausog tubig, das usa ka libo. Sa pagpasindi, das usa ka libo. Pagpapalit mo kasi, das usa ka libo. Pagpalungan, usa ka libo. Pagpanghugas o plato, usa ka libo. Total na mayroon mo, 5,000. Kaya ang sulat niya yung ibahigo na dito sa katri, no? Sa iyang inahan, arong pabasa yun sa iyang inahan. Sa pagkabasa sa iyang inahan, ito lang ipahiyo, sinanay. Pero lagi mo sa sulat para sa iyang anak. Yan ibutang po sa iyang katri, arong mabasa yun sa iyang anak. Yan pagbasa sa iyang anak sa sulat sa iyang nanay, butang anak, pasayo ako kung nagkonsumisyon ka sa akong pagsuod mo. Abi mo, gusto na ako namutapang ka kung may mo ka responsable, pinangga at kakaayo. Sa pagbuntis na ko nimo, haskan misuras, ibog kasuka, das libre. Sa pagkaimong mo, kada gabi, maglinis ko sa imong lamping, das libre. Sa pagkasakit nimo, nagbilangin ko maayo, nagbantay ko nimo, das libre. Sa pag-eskwela nimo, nagkabuang ko pangitang kwarta, araw ma-enroll ka, o makapalit nimo gamit, o uniforme sa eskwelahan, das libre. Total nimo nga 0.
May soul ang tinuod ng gugma, diligid magminta. Kita magminta ba sa atong mga maayong buhay? Dagan kaya nato gusto magminta, no? Kaya di mo ka gusto maalkansi. At doon may ingon, ako biya naghugas na hapon na, ikaw na pudron. Ako'y nagbayad sa pagkaon last time, kamo na pud karon. Kami biya nagpahilo na ang nasa una. Kamu na sa bron. No? Ato makita din may suon na ang atong ugma, dili pag yun, tiunay. No? Conditional pa ang ugma. Higugmaon takabas na higugmaon ko ni mong labaw. Pagka-selfish pa. Tawhanon kayo mag-ugma. Higugmaon takabas ka na ako'y malawag, ikanimo. Kusog na ba yung tamang sono sa isikataw? Sa Ginoo ka, manginta, mapunta. Manginta ba ka sa Ginoo? Sa Ebanghelyo karon na daw nato si Pedro, niingon kang Kristo, magtutudlo, kibiyaan mo ang tanan, aron mosunod kanimo. Nagunato kami sa tulpayo. Mula sa minong na, Lord, grabe na rin ang gihimo para nimo. O siguro kabayaan na aming makuha pagsunod nimo. It sounded like that. Kita may suot. Dili ba kasama ni Pedro? Sa pagsimba nato, sa pag-ampo, sa pagpangalagad nato sa simbahan, sa pagtrabaho nato sa eskwelahan, unsa may atong tuyo. Gibuhat ba ni nato tungod sa atong gugma sa Dios o sa atong isigkataw? O gibuhat ni nato kay natay ipaabot sa Ginoo? These are important questions na ito ang may pamalandungan. May suon, murag dili kita ang kwenta sa Ginoo, no? Tungod kaya ang tanan na naanato karon, libre man nato na dawat ikan kaniya, di ba? Libre ka na, no? Kinabuhi, pamilya, higala, hinigugma, pagkaon, trabaho, panginabuhian, unsa pa. Kinintanan ikan man sa Ginoo. Ipakulang ka nato, ihatag ka nato. Gitawag ni nato sila grasya. Grasya. Tungod kay wala ang kapabayra sa Diyos. Wala kapabayra sa Diyos na yung mga grasya na ihatag ka nato. Pero sa Jesus, isa pa niya na ingon, truly there is no one who has left house, brothers, sisters, father, mother, children for my sake and for the sake of the gospel, who will not receive his reward. I say to you, even in the midst of persecution, he or she will receive 100 times as many. O niya, ipasali ka nato sa Ebanghelyo. May son din ni ipabati ni Jesus nato na ang Diyos dili magpalubig sa iya kaayo. God cannot be outdone in His generosity. If we are generous, God will be more generous to us. Ang pangutan na karoon, mutuo ba kami? Mutuo ba na din natin malabuan ang kaayo sa Diyos? Kung kita mituanin, bibili kita ang naimangwenta sa atong mga maayong buhay. Kaya sa likod iligtanan natong mga sakripisyo na sayang ng Diyos. Nahibalo siya, nakabuta siya sa atong mga pangbuhay. O kung pasihan ka ang iyang mga pulong doon, ano na ngayon gamitin mo, hinigtanan sa hinuman. Kung di man nato madawat sa karon, hanggang sa Ginoo sa atong mga maayong buhat, sigurado sa atong umaabot ng kinabuhi, ang kinabuhi dahil kay mo ang kinilang iyang isaat ka nato sa nanamuntahan sa Ebanghelyo karon. Maninulitang ka na.
Magpakita nato sa Dios at pamamahan nga pinaagi sa iyang anak nga dili nato pangitaw una ang atong kaugalingon. Magpakita Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga sa kanunay buhiyon sa simbahan lukop sa tibuok kalibutan ang paglaom sa katawhan pinaagi siyang buhat sa pagmangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Ang katawhan nga naa sa pangagamhanan o sa pagnegosyo o ihip sa ilang pagpamuhan na matuod sa pagkalagad alang sa uban o bigay sa ilang personal na kapuslanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang tanang katawhan makaangko nga pinaagi sa ilang pagpamuhan o sa ilang mga pag-ampo, ilang mapalampo ang pag-abot sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga makakaton kita sa kahulugan sa makaubsang pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga imong tamis-itong natapos umapuslanan na nagtanamo nga ang langdong tibiro kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Na ang mga nangamatay makadawat na sa kapasayloan sa ilang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Diyos at pamahan, sayang kami na ikaw naglihok sulod ka namo. Tabangin kami sa pag-ugmad, uban kanimo, sa kalibutan, sumaran sa imong laraw. Kini ang ipangayaw pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagkampo ka morong ako ng sakripisyo, duwato ka sa Diyos mamahan, makagagahon sa tanan. Duwato ka sa Ginoo ang sakripisyo ikan sa iyong mga kamot. Alang sa korday pagmamaya sa iyang anak. Alang sa atong kapuslangan ug sa tibok niyang santos na simbahan. O Diyos, among magbubuhat, ang panagbino nga among gihalad kanimo, timaan sa among pag-iugma o pagsimba. Mahimunta nga usa ka sakripisyo sa pagday, ug magdala ka namo nga nasa kaluwasan. Kini among ipangayaw pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo among Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Diyos na tunay ug makagagahon sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ang imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit o sa yuta, nag-aawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Tuyog usa kami sa tanang mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsanyaw sa imong hulay-hulong na himaya, diha
Panginoon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos kinikaw, Ginoo, ang tuguran sa dalang kasantos, ipadalangin ang Espiritu o pagsantos ni Magasa, aron mahimo kinialakan namong malawas o dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya uban, ipasalamat kanimo, mipikas o mihatag iningadto siya maginunan o umimon. Dawata kini ninyo nga tanan kana, kay kini mao akong lawas, nga itudyan alam kaninyo. Sa samang pagkita sa panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, mihatag iningadto siya maginunan o umimon. Dawata kini ang Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay ang kasabutan, ang dugo may ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat na kini ang paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngali. Aron paghandom sa kamatayan ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo ang mahanipan sa kinabuhi ug kani sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinungdan ni Ginoo ang iyong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diha sa ugma, uban ni Francisco akong Papa, ni Julito akong Obispo, o sa tanang mga pari. Hinungdan ni usab ang among maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong among. Kaluoy kaming tanan, himuha kami ang iyan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang ilang nga ulay sa Dios, uban ni San Jose niyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos na nagaduman sa imong kabubuton batas sa katuigan. Uban kanila ang ikawadaygon nga may ikaw nga himayawan, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ubihan kaniya gihatag na kanimo mga kagagahong nga amahan. Dihan sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan tumugog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ituduan kita ni Jesus sa pagtawag sa Diyos sa latong amahan o sa pamanas kita sa Panginoon. Amahan namong anas sa langit, pagaylo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot kini sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, tinunuan wasa kami sa tanang dautan. Mangay kami kanimo Ginoo ngayon kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ining panahon na anong tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayon sa tanang kasamo, sakta nagapangod kami ng kalaumon sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo naging sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang akong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sino sa imong kabubuton, atake kami sa imong kalinaw o kahilusa, ikaw magbuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaha kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ang pag-ibig sa unay. Peace be. Peace be.
dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Mag-ampo kita. O Diyos na makagagahong, itugot nga madangat na mo ang kaluwasan, kansang pagsaling among nalawat ni mga sa misteryo. Kini ang gimangayo pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Oratory pirata at pitindang lupyang pag-ampo alang sa ulan. Amo ngayong mamamahan magbubuhat sa kalibutan o sa tibuok universo o sa tanang mga manilog na kinaiyahan ang nagpalambog sa imong mga buhing binuhat. Mapausan kaming nagangayong kanimo sa pagpadala sa ulan
sa pagpatubig sa among mga kaumahan, paglikay sa krisis sa kuryente, paghatag og tubig alang sa among lawas ng panginahanglan, ug aron pag-uhi ug balik sa among naugang yuta. Sa imong Diyos ng pagmando ang hangin ug ang dagat mosunod, ipanlong sa imong kamot ang magagahong na Diyos, aron muhunong na ang mabangis nga Enlilyo, ug musugod na ang naandang tiempo sa tigulan, aron mapungan ang naugang nag-umpong na krisis. Manuluyon o maghihatawang Diyos, ibabatin ni kanamo ang tipos nga gugma alang ni ining kalibutan ug ang tanan nga naglibot niini ug niining panahon sa panginahanglan. O Diyos, imo kami mas mupaambit pa, mas mualagad pa, ug mas mahigugma pa. Kini akong ipangayo pinagi sa Ginoong Jesucristo nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kahigusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Virgen Desamparados, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. Santa Rosa Salima, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Carlos, Iampo mo kami. Santa Catalina sa Alejandria, Iampo mo kami. Ang Ginoo manahan kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kami ng Diyos na makagagahong sa tanan, ang Amahan o Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos ng misa na nagkalinaw o man ni Kristo. Salamat sa Diyos.